Public Employment Office, Service Office kun Peso Lapu-Lapu City naguna sa labing daghang job seekers sa tulo ka mga highly urbanized cities sa Sugbo. Si Luan Mirondina sa report. Sa tibok tuig 2025, ang Lapu-Lapu City ang nakatala og labing daghang mga job seekers o mga nangindahay nga makatrabaho nga niabot sa 16,653. 52.5% kini sa kinatibuk ang gidaghanon sa mga registered job applicants sa gipahigayong mga job fair sa Tri-City sa Metro Cebu. Gisundan kini sa Cebu City nga nakatala og 12,306 job seekers o 38.8%. Samtang ang ikatulo ang Mandaue City nga may 2,703 registered job applicants o 0.3%. Unsay implikasyon niini? Ang implication ani is mas wider ang reach sa Peso Lapu-Lapu. Mas interested sila sa mga job vacancies nga gi-offer sa Peso Lapu-Lapu. Nya variety no daghan og kapilian ang mga job seekers nato sa Peso Lapu-Lapu considering daghan tag mga industries. Gawas nga nahimutang sa Lapu-Lapu City ang tulo ka mga dagkong export processing zones ubay-ubay usab sa mga hotels, resorts, supermarkets ug mga BPOs ang nisalmot sa mga job fair sa dakbayan. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, niabot usab sa 15 ka mga job fair ang ilang napahigayon karong tuiga. Sa naasoing mga job fair, nasuta sa Peso Lapu-Lapu nga ubay-ubay sa mga na-hired on the spot, mga senior high school graduates, diin labing daghan, mga babay. Mostly mga production positions ang gusto gyud sa atong mga job seekers no. That's 82% ang preferred jobs ang sa kanang production work. Samtang sa pagtapos sa tuig 2025, gipasalamatan o gipasidunggan sa Peso Lapu-Lapu ang mga kumpaniyang labing daghang na-hire nga mga trabahante, labing daghang na-hired on the spot ug kadtong adunay mga impactful corporate social responsibility initiatives. Gipasidunggan usab ang mga government agencies ug ang RTV Balitang Bisdak nakadawat usab og pasidungog isip outstanding local newscast ug media partner. Uban ni Cleofer Lumaya ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.